Sige, may hapon sa tanan, no? So, dako kaayong kadaugan, gikan sa tumbuhi nga Dios nga, bisan taliwala sa pandemic, gibawalan ta nga magtigom mga igsoon. Praise God kaayo nga bisan sa live sa Facebook, nakabaton ta pagtigom o sa pagpaminaw sa atong Ginoo. So, before ta magsugod, let us pray. Father God in heaven, Lord, salamat kaayo Ginoo nining kahaponon o God. Salamat sa matag usa ka batan-on nga nag-view ani ni live Ginoo. Salamat Ginoo nga ikaw ang Dios naghatag kanila og pagdihog sa balaang espiritu o God. Nga sa matag pulong Ginoo nga magagula sa akong babagikan kanimo Ginoo. Salamat nga ikaw ang Dios nagapamuhat sa ilang mga kasing-kasing, ang balaang espiritu mga kunsad sa ilang matag usa ka kinabuhi kung giinaasa sila nga dapit karon. Lord Jesus, salamat kay Ginoo nga ang dugang kaalam, ang dugang pagsabot Ginoo mao ani nga mensahe Ginoo magaabot sa matag usa ka kinabuhi. Ang tanan dungog himaya di lamang kanimo in the name of Jesus. Amen. Sumayin hapon mga igsoon sa atong paghisgutan karon kining about sa unsa ang atong pinakadako nga gidesire sa atong kinabuhi. May tungod ni siya sa gingharian sa langit. Makita nato dira sa Mateo kapitulo 13 bersikulo 47 hangtod sa 50. Akong pagbabasahon. Usab ang gingharian sa langit sama sa usa ka pukot nga gitaktak ngadto sa dagat ug nakakuhag mga isda nga nagkalain-lain. Ug sa napuno na kini gipanagbutad sa mga tawo ngadto sa baybayon. Ug sila ng lingkod ug ilang gipili ang mga maayong isda ug gibutang kini sa sudlanan apan ang mga walay pulos ilang gisalibay. 49. Sama unya ni ana ang hitabo ini katapos na sa kapanahonan. Ang mga manulunda manggula ug ang mga dautan ilang lainong gikan sa mga matarong. Ug ilang isalibay kini ngadto sa hudno nga magadulaab. Dito ang mga tao na nagpaghilak ug managkagot sa ilang mga ngipon. So ang gihisgutan diri nga ang gingharian sa langit nga sama sa pukot nga gitaktak sa dagat. Ang meaning ani sa pukot mao ni ang gingharian sa langit or ang church. So dili mabuo ang church kung wala ang faith sa matag usa. So like ni Jesus sa panahon nga gitaktak niya ang gingharian sa langit, gitaktak niya ang kamatuoran, gitaktak niya ang paghigugma ngadto sa katawhan. Nakakuha siya daghang kalag nga iyang gisanyawan. So meaning aning pagpangisda mao ni ang kalag nga atong pangisda. Gusto sa Dios nga daghang mga kalag ang makabig nato mga batan-on. So pareha po ni Nanay LV. So usap pud siya nga nasangyawan ug nahimo pud siya nga usa nga pukot nga nakabaton siya og gugma ug sabihin iyang gitaktak sa kadaghanan mao nang nakabaton ikaw ako nga mga lagad sa Ginoo nga nung naataani sa Happy Church. So ang pukot mao ang church. Dayon kaning mga isda mao ni ang every church attendee or mga believers. Mao ni ang mga nasikop sa mao nga pukot o ang mga kalag nga nakabig. Mao ni ang mga Kristohanon nga nakadungog sa pulong sa Ginoo. Naa diri ang pastors, mga outreach leaders, mga members, mga workers, mga helpers, mga men and women, mga young people ug uban pa. Atong balikan sa verse 48. Ug sa napuno na kini gipanagbutad sa mga tawo ngadto sa baybayon ug sila ng lingkod ug ilang gipili ang mga maayong isda. Gipili ang mga maayong isda. So unsa man ning mga maayong isda? Kung mag-harvest man gali ta, pilion jud ang maayo. Ilain ang maayo gikan sa dili maayo. So maayong isda mao ning mga hinlo, mga gwapa o gwapo, mga tarong. Mao ni ang mga Kristohanon nga nagbuhat uyon sa kabubuton sa Dios.
mga nagbuhat og matarong, mga nagsunod sa sugo sa Dios. Mao ni ang mga Kristohanon nga naglakaw diha sa pagkamatarong. Kung maistorya ta og pagkamatarong, mao ni ang pag-antos, pagpugong sa atong kaugalingon sa pagbuhat sa sala. Mao ni ang paghigugma sa atong isigkatawo sa atong mga kaaway. Mao ni ang pagtahod, pagkamapailubon, pagkamapaubsanon. Mao ni ang pagsangyaw sa mga pulong, ang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ang pagkamatarong na apil diri ang pagkamahinadlokon sa Dios o ang pag-ila nato uliha sa Ginoo. So mao to ang mga maayong isda. Ang mga walay pulos ilang gisalibay. So naaghapon sa verse 48 nga ang mga walay pulos ilang gisalibay. Mao ni ang mga hugaw, mga maot, mga dauton, mao ni sila. So mao ni sila ang mga nakadungog na sa pulong sa Ginoo. Mao ni sila nga nakasimba na, nakadungog na sa kamatuoran apan masinupakon diha sa sugo sa Ginoo. Mao ni sila ang mga nagkinabuhi gihapon sa kangitngit, sa hugaw, bisan gidid-an na nagpadayon gihapon sa pagpakasala. Mao ni ang mga nagkinabuhi dili para sa Dios, kundi dili para lang sa ilang kaugalingon. Nga ang matuman mao lang ang mga ilang kaugalingon nga gitinguha, ang ilang kaugalingon nga kagustuhan. Mao ni sila nga believers who act like unbelievers. Bisan believers sila, ang ilang pag-acting rarabili believers. Mao ni sila ang Kristohanon nga nagpalingog-lingog o kani ang mga wala ng tubo diha sa Ginoo. So sa verse 48 akong balikon no. Gipili ang maayo o gisalibay ang walay pulos. So nasayod ta nga ang Dios nakaila natong tanan. Makita nato diha sa 1 Juan 3:10 ang giingon dira maila kung kinsa ang anak sa Dios o kung kinsa ang anak sa mga yawa. Pinaagi niini bisan kinsa nga wala maghimog pagkamatarong ug wala maghigugma sa iyang igsuon dili siya iya sa Dios. So ang mga wala naghimo sa pagkamatarong, so makita nato diri nga wala naghimo sa pagkamatarong kani sila ang dili iya sa Dios. So now young people, as believers of Jesus Christ, kinahanglan nga ato ang i-examine ang ato ang matag usa ka kinabuhi. Kung giunsa nato pag kinabuhi, isip nga usa ka Kristohanon, isip nga usa ka nga nasikop, nga nasayod ta sa kamatuoran, nakabaluta unsay gidili, unsay pwede natong buhaton. Nagkinabuhi ba ta sa pagkamatarong o nagkinabuhi ba ta nga uyon gihapon sa kalibutan? Sa verse 49, ingon diri, sama unya ni ana ang hitabo ini katapos na sa kapanahunan. Ang mga manulunda, manggula, ug ang mga dautan ilang lainin gikan sa mga matarong. Naana ta sa katapusang mga adlaw mga igsuon. Lainon ang dautan gikan sa mga matarong. So karon, unsa man ang pinakadako nga gidesire sa atong kinabuhi? Mga batan-an, what is the greatest desire sa imong kasing-kasing? Normal na mangandoy ta, profession, nindot nga profession, mangandoy ta og nindot nga balay, mangandoy ta nga makatrabaho ta og nindot. Apan unsa gyud ang dako nga imong gidesire sa imong kasing-kasing? Sa giingon diri gipili ang mga maayong isda. Naaba sa atong kasing-kasing isip ni Kristohanon nga nakapagutana bata nga what if mibalik na si Jesus Christ usa bata nga iyang mapilian. Dili sayop ang mangandoy og mga inaning buta nga profession, balay nga nindot. Apan ang punto ani kung unsa ang pinakadako og desire karong kapanahonan labi na ikaw yung people nga naglantaw sa live. Kung asa man ka nga outreach, unsa ang pinakadako nga desire sa imong kasing-kasing karon? Sama sa verses nga atong gihisgutan
nga nagtinguha ba ka nga unta usata ikaw ako nga mapilian nga makig-uban sa Dios sa iyang gingharian. So how the way we live? Kumusta ang atong pagkinabuhi mga batan-on? Kung kita nagtinguha nga makig-uban sa iyang gingharian, kinahanglan nato i-share ang kamatuoran sa matag usa. Kinahanglan nato itaktak sa gawas kung unsa ang kamatuoran nga atong masayran diha sa Ginoo. Kinahanglan we should share the gospel. We should walk in righteousness. We should be pure. Pugni ang inyong kaugalingon sa mga butang nga dili makapahimuot sa Dios. Pugni ang inyong kaugalingon sa mga butang nga gi-offer sa kaaway. Pugni ang inyong kaugalingon sa pagbuhat og sala. Sa ato pa makita sa mga taga-Roma 12:2, ayaw kamo pagpahiuyon ni inyong panahon sa kalibutan. Kung dili usbahin ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan aron inyong masuta kung unsa ang maayo ug hinangpunon ug hingpit nga kabubuton sa Dios. So dili tanan gusto nato makaayo nato. Dili tanan nindot sa atong mata makaayo nato. Dili magpahiuyon sa kalibutan. So talagsaon ba kaayo nga tinguha ni mga batan-on? Unsa ang imong gitinguha sa imong kasing-kasing? Maingon pa diri, we cannot see the kingdom of God if dili nato masurrender atong kinabuhi diha sa Ginoo. Dili nato makita ang gingharian sa Dios kung nagkinabuhi ta sa kalibutan. Dili nato makita ang gingharian sa Dios kung wala tay kabag-uhan sa matag usa sa atong kinabuhi. So young people, mao ni ang panahon nga mahimot ang seryoso sa atong pagtuo. Mao ni ang panahon nga mas mulalong ta sa ato ang pagtuo sa atong relasyon diha sa atong buhi nga Dios. Remember Peter, sa dihang giubanan siya sa Ginoo, ni Ginoong Hesus o giingnan, itaktak ang pukot o gitaktak ni Pedro ang pukot. So nahimo siyang nagsunod sa unsa ang sugo sa Ginoo. Og sa pagkahuman nga iyang gitaktak, nakita niya ang milagro nga gibuhat sa Dios. Nakita niya ang nagkadaghan nga isda nga niabot sa iyang nga pukot. So sama sa usab nato, dili nato makita ang gingharian sa Dios kung dili nato itaktak ang tanan. Kung aduna may pagdumot sa isig katawo, kung aduna may mga bad habits, mga pagbuhat sa sala, pag-uyon sa kalibutan, kinahanglan natong buhian. Kay once nga mabuhian nato na siya, dili sama ni Pedro, dili siya kataktak sa maumao nga pukot kung naa siya gibitbit nga lahi. So ang gibitbit sa iyang kamot mao ang pukot. So dili nimo nga mataktak niya ang pukot kung naa siya gidala nga bugat sa iyang kinabuhi. So sama ra po ni ana. Atong itaktak ang pukot, atong itaktak kung ang gugma sa Dios sa matag usa ka kinabuhi, sa matag usa ka batan-on, sa usaban nga pamilya, sa mama ug papa or sa mga higala, kinahanglan nato mataktak aron mahimo pud sila nga mahisama sa gingharian sa Dios. Kay ang Dios dili siya Dios nga mamugos sa matag usa nato. Sa panahon nga gitaktak ni Pedro ang pukot, pwede man ang taang, di ba, ang mangingisda, pwede man kanang mamingwit, mupaon. Ba't ngano ang nahisama sa gingharian sa langit, ngano ang pukot man nga gitaktak sa dagat nga ang nahisama. Mali nga, isa nga, kapangutana nga, ako apong napangutana, nganong pukot mong gidpod mo nga pwede man mamingwit o mangisda,
pwede man nga kuan kag paon aron makapangisda. So manang nahisama sa pukot, kay once ang pukot nataktak sa dagat, ang isda mo ay muduol. So once na nasangyaw ang pulong sa Dios, once nga ang kamatuoran nasangyaw sa kadaghanan, naari sa tao kung siya muduol sa Ginoo o dili. Then diri sa giingon nga dili di ay tanan iya sa Dios. Kay naa may mga anak sa yawa nga bisag unsaon dili maminaw sa pulong sa Dios. Mga katawhan nga sigig paggahi-gahi sa ilang mga ulo. Sukit dire ug itaktak ang pukot ngadto sa lawod ug diha makita nato ang gisaad nga gingharian sa Dios. Kung itaktak nato ang gugma ngadto sa uban, diha masayra nato kung unsa kanindot ang gingharian sa Dios. Mga batan-on, we will see the beauty of His kingdom kung kita usab maningkamot. Jesus is coming soon. Sa iyang pagbalik, sa panahon nga moabli ang silangan, dili na siya manluluwas, kung dili maghuhukom na siya. Dili niya ang panahon nga makabatong tagsigig paglingog-lingog, paggahi-gahi sa atong ulo. Panahon ni nga maningkamot, nga mabuhat ta og matarong, maningkamot ta sa pagbuhat nga uyon sa kabubuton sa Dios. Mao ni ang panahon nga maningkamot ta nga magkugi sa pagsangyaw sa pulong. Mao ni ang panahon nga maningkamot ta nga daghang kalag ang madala diha sa Ginoo. Mao ni ang panahon nga maningkamot ta nga kung unsaon nato paglipay ang buhi nga Dios. Mao ni ang panahon nga mutinguha pa ta pag-ayo nga mudot-dot lalong nga relasyon diha sa Ginoo. Mao ni ang panahon nga mo-desire ta nga makig-uban sa Dios nga ngadto sa iyang gingharian. Mao ni ang panahon sa paghigugma, panahon sa pagpasaylo, panahon sa pagpailog, panahon sa pagkaluoy. Mao ni ang panahon nga mutagad ta sa ubang mga kalag. So sama sa pukot, ang pukot nga naa nato, kumusta ang pukot nga naa nato? Ang kinahanglan ato usab mataktak sa uban. Daghan kaayong kabatan-unan nga lahi ang motibo sa ilang kasing-kasing bisan sa uban. Dili na siya ingon nga pag-judge, dili na siya ingon sa pag-discourage sa matag usa, kay bisan makasasala ang Dios kabalo mo pasaylo. Mao ni siya ang pahinumdom sa matag usa kanato nga kinahanglan maglakaw ta diha sa pagkamatarong. Dili lang kay tamar ta tigpaminaw sa pulong, tigpaminaw sigil tag receive, dili lang ta ihatag sa uban. Read the words of the world, young people. Mga sala, mga bad habits, sa kung unsa pa ang mga self-righteous, sa unsa pa ang mga self-desire sa atong kasing-kasing, nga ato akining buhian, ato akining talikdan, kay dili nato makita ang gingharian sa Dios, ang pagkanindot sa gingharian sa Dios, kung adunay kabugat sa atong sulod. So naa na sa last days mga young people. So kinahanglan nga atong i-encourage ang atong matag usa ka kinabuhi to walk in righteousness, to be serious in your faith, repent, for the kingdom of God is near. So again, what is your greatest desire? So maulam niya ang pinamdam mga igsuon nga kung unsa ang ato ang desire sa atong kaugalingon, sa atong kasing-kasing, sa katapusan mga adlaw, unsa ang imong gitinguha. Mao ni ang pinamdam nga kitang tanan mga kabatan-unan, ikaw nga naglantaw sa live, dako kaayo ang panalangin nga imong maangkon gikan sa Dios. Kay sa taliwala sa daghan panimong scroll, sa taliwala sa daghan panimong pagakubion, mipili ka nga maminaw sa pulong sa Dios. Ang Dios magipanalangin sa matag usa ang kanang dungog himaya, iya lamang sa tunggoy nga Dios.